Kita mo to? Ikaw sa? Anak ka maayo kinig ko yung idol. Ano ko sa? Yata eh. Kondisyon ba? Oh, di kabot. Ikaw siya dong, siya dong. Tanda ako maipuluan, magkaalig kita kayo. Nigo kayo. Ay, kita. Didi. Gak, gawan ba't ang tao kita nih. Lusot deh. Wow, nagigil ka no? Liha eh. Pre, Oh, dua. dua kan dua. Wow, dua. Dua Kay nih. pusta nih. Ha? Papabanre na pusta. Papabanre. Awa ra. Dua ta? Dua Papabanre, ta? papabanre. Apa di korta? Ay, may problema kwarta mo. Targa papabanre. Pila ka ni? Ah, kuha lang 13 lang. Resi? 13. Resi ki? Daw ka dali. Sige lang 13. Dili ko daw kawan may. Dinto sa ay Pilintos? dintos. Muni daw ni. Diskon. Okay, tawag lang. Sa kalig nga. Dintos gamay na. Ako siya ton be. At o ba tap? Tawag. Game ha, game. Sige, Play. larga. Sam ka. Check. Sige, ini cik. Ano mo na human utang ka. Durok. Oh, ay, pangaan niyo, sandag ko ipian nila. Samoy. Dito. Kuha ra pusta ni. Tay mapinti ta ni. Tablan. Kagdagda na. Ako rin pusta 500 pa ni. Ay, bayuta. Look. Oo. Sa So, awan. dua sa tawon. Nasagan dua ni nga. Grabe no to, pre. Wag si dribble. Ano naroon na unsam ka? Sabay ba? Sabay nga. Oh, wala pang tinamol. Itsa pre, Umadong. Uy. Tay. Umadong. tamo ay. Pila na? Yes, uno. Lubong. Play. Wala ta mo eh. Walis na. Hindi ka pare, kondisyon is pare. Sige ka og sisig. Kasa. Play. Oh, Sablo nga siya tapoy. ay sabi, itlog. Kay ka wala. Ina ni oy. Sikap ko ba turong nga pud? Samre nga. Rubahan na gani ko. Sikap na mo. Ay, Labota. Alis. Size 3. Sa stress. Oh. Balik. Sa. Go mo ilong gamay dai. Sit dai. Buhas ani mo oy. Kay magdagbula rubog ka. Lah. Sa 5 wheels. Ang crispy na eh. Ilan ni? Last to. Oh, last to na. Sige, last to. Good. Oh! Wara! Ay! Sabi! Grabe, kerasan ito ha, nayawa na. Okay! Wah! Go man! Juan, perdaog ba ya? Perdaog ba? Oh, perdaog ta, Choy. Last to na eh! Ah, 500 ah? Sabot na. Karon no, lasuan mo sila no. Inugdayan niyang itsa. Ako buo niyang short niya. Ganagan din ta. Gi. Check. Ay sige ko tapos dia. Suwan na ba sila? Oh. Pantay, Choy. Ni, ikutoy. Ano? Uy! Okay, Mauwi. pasa na. Kaya,
Last ball? Kasa eh. Para last Last ball ball na na. Arigat. Asa. Asan yung tunto nyo? Kung siya kataog sila ba? Kuan na tadapit. Ipatnon nga buwang. Ha? Para daw 500 na ni. Klaro na sarap ng manawang nga ni. Check. Last ball na ba na? Mawa na eh. Luha mo, Dag. Siko. Kaya ni. Gupo mo ka pre. Takan. Mawan ko buwang. Hoy, kodog. Tinaganan ko traha. Ginaganan, gubuan pa dyan. Ting, tawanan. Gas at balay. Oh iya, dua, way go. Dila kwarta eh. Maapil ka sa kabuang. Naghubo pa. Bahak. Ya, sabi. Daog mi. Gidaganan mi. Buwan to ko. Pagkaway. Pagilinggan magkraha. Kasi gusto mo rin dua ka dito. Pasingot ba? Saan nangunuong man sila? Ngayon iyo si Muntian. Hindi daling siyo sa'yo. Pagkilihap na ko ba? Hindi ka nagputraha dyan. Kumao lagi. Tabla. Wala na mayan. Tanagan. Kaya gabi-gabi. Hawa ka eh. Hindi ka, kapag tubigin mo dito. Go. Wala ba kayo kwarta? Pagsagom dito. Sus!